ay. Inot lagi kapoy natukoron oy. Kasi pamati mo, ma'am. Kuan, batik ka mo kung kapon diyan si kapon. Asa ko bipi kayo Yung sa mandado. taas. Kuan, 100 gapon sa isa. 100. 170 mo to sa hospital o 103. Pero unsa jud imong gipamati? Ingon kong sa kuan na ako Di ipamati nimo. Karon unsa ipamati nimo? Unsa man? Asa ko kriya daw. Kriya. Kasi Bisaya din sa kriya. Dito din. Kaya tingin ba sa kidney ba na? Yan, bata ini. Kidney na. Imislon mong sa baboy pa na. Murag kuan. Madali-dali ana sa doktor kay dialysis. Pero ang imong gikuan jud, pag ang kanang gipamati nimo lain-lain mo lawas. Tas ko bipi. Taas ang BP. Oo, unsa pa? Taas ang BP. Ako'y mamawasan. Kapoy. Ito kay katulog. Kapoy, unsa pa? Mo ba? Maura? Kay katulog. Ya, pagkahuman, sakit yung gulo. Sakit batang. Kasi sa katulog ng kriya na. Sakit likod. Dili ang likod, dili na. Kapoy kanin. Alagi, asa repit ane? Kanilang dire. Dili man kayo sakit. Kaya lang sakit. Usahay lang sakit ang kuan. Dire. Kapoy, di makatulog. Unsa pa gyud? Sakit sa tuhod. Sakit ang tuhod, unsa pa? Amuro na. Pero kung mata, guro kung may daw, kung sana na yung parang. Hanap-hanap na gamay. Pero kanang na Asa magbasa ka ni ta. dapat nyo, ma'am? Bantian. Ingan. Kabantian. Uy, kabantian mo itong yagi dire. Layo daw ng kabantian siya. Layo ko muna kabantian, boss. Taas kayo ng kabantian. Batanon, siya rin ni ani dire. Kaya sakit na kayong likod, dugay na. Nako ko ng kabantian. Yan, may to sa taga Kabantian. Shout out ha. Natong tabangan si ma'am. Yan, hera yun si ma'am dire kay matisting yun siya. Yan, makita na po niya iyang kuhan video niya sa YouTube na to. Sige. Nagalay mo mong relo ma'am. Sing-sing. Kwenta. Okay na nagkwintas. Tamtang ako ang kani. Ay, Silyo. Ha? dili din siya magtamtang yung kay kita. Nanambok na ka. Ako papayat pa na pagsulod. Di nakasulod man siya. Di sa to pa. Hindi nagkagawas. Ay, Kani ayaw? ba ka? Kuha siya. Ano, wala na sila? Kani ba? Kani o? Kani gid na akong pipila kani. Kani siya batayanan kay kani puro lawak kay siya masangit gamay ba dagan nga pa na disgas siya. Kaya ko na pa na. Ato na tinda. Dali tinda kay Plaster na. ba? Mukha pa ka? I-plaster mo. Lingko. Buwan. Antong kamat. Ay isa. Pero gusto. Saka no gamay. Awap ya. Ang kamat. Okay na kana. Ano sa kalas na hilot mo? Hindi ko ko mo. Padok. Ano? Hilot? Massage? O unsa? Ang hilot yun siya. Kumusta man? Sa may finding. Ang ilot mo. Hindi nyo pare sa mga pre ba nga murag na yung mga kwanta ba? Ah, Ito, hilot. Ito, murag experience lang ito ba? ano yung pauban na si Wanggaw? Aho. Ha? Anak kinala eh, wala big busy dito. Kamu ka din neng. Hindi ko mo trabaho. Saan ma'am? Saan? Nagara-gara lang na. Gara yung boss? Iwan mo ko tayo. Ang kabuyon, buga. Pero minti gina siya. Ako din kay kabuyon. Ay, Luhitan na. Ayaw na to. Always. Siguro tanan nga. Kasi problema. Wala kang maayo yung sa buhay. Yan ka din kuan ba, yurik.
Ulit kay. Yurik, gusto man kataas ang yurik. 300, 400, 500. Ano aning yuri ko ako kabasaan. Waka kakuan. Ano ka man gusto mabasa ko tuloy. Kurba biya ka ng yurik. Pag ang yurik may mo taas, trouble tanan. Kurba ka ng yurik. Taas mo kung yurik po. Ilang. Sige na pangalan, ma'am. Ana Maria. Ha? Ana Maria. Ana Maria, ang tinaot. Ang pamilya mo sa mulawat ng kapoy. Kapoy na kanina ko makamot di ay mahalsap. Kamoy po pangalay, wala. Na Anak. Paano? Inom banhon pero kasi usay na kung tiil ning dahil mo kuan ba? Itaw ka rin mo kung Mahago tag sa dili, uto hapon gabi bawal din ang masa hapat ligo. Yan ha? Mahago tag sa dili. Anong ibawal na to na kay mapas mo tong lawas. Ang tawagan na niya pas mo sa kusog, ha? Magka ka nagkabasag uto hapon gabi, ma'am. Wala yung masa, hapat, ligo, wala. Lampos lang, wala. Masa, wala. Bantay ka ni ma'am, ano? Yan. Kuwan. Kani siya, ma'am, lusay ni siya, ha? Kani lusaya, wala ko uni siya. Hindi na to nitandong ko ni lusaya, muna ko uni mo ni nungdan. Kuhon nga magpungata usahay ko, tas usahay, ha? Ang lusaya, ha? Uni siya singot uga. Alam mo, nanda ko ba siya? Isa niya itong people. Get gamay? Ha? Ito siya. Ang mga gino, bukan kayo sa itong likod. Na, pinakumagan. Ikaw din, no? Mag-drive mo? Ang niya ni basta. Words lagi diri lagi. Murag ba na tuloy na Dili pagkaman? kay na diha dili na. Oh, Rinan mi to, murag Ako, ba imo kon. murag ni ubag mo to ng tuon mo an. sarap ko nang kukuha na. Taas ni pipit. 200, wala ka po 200? Wala sa 20, over 100 pa rin. Permanente na, tagsara. Ano siya, tambal na Kanon minted. na wait, katulad mo. Ay, maintenance? Dua. Ito may maintenance. Ablo o usapan mo siya. Ilan naman kabuwan na imong nagainom ka na? Bukan na yung 16 ko to yung tingnan. Sabi ko, Nani? Sa'yo, muna sa high blood pressure. ang atong pangitaon, sir, dili maintenance. Dili tambal. Kanang ginainom ni mo, ma'am, di mo na tambal. Ikaw nag-internet ko. Kaya mo yung tagtambal, bisag mag-debate kung ano nag-repira ni mo. Dapat ang tambal, taas lang kayo ng isa kabuwan. Undang ta. Tambal
kay wa pa man kamuna bil katuig. Guys na. Nagsige ya pag inom sa to pati sa tambal. Di man ba? Di ba? O kato yung siyang tukiyo, ni isa tambal. Di ba undangan doktor? Oh, wa pa mang maayo. So, Dok, kanong mangita na to, Dok? Isa mong naka-live man jud ko. Kanong tambal ta, no? Dili maintenance. Ayap na mo, ma'am. Ayap na mo, wala. Sabi ko to. Sabi ako lang hindi basta. Naghanap kayo kung kitabangan ano mong high blood. Doon na Ang lang. ulit. Kung 2 to 3 times na itong balik o hilot. Yung na kay pang, di ba, mag-BP, naman, di ba na may pagalingon. Marami. Na ay machine, na ay, ano lang. 2 to 3 times, huwag maghilot. Obserbahin ang imong blood pressure. Kami, yan yan. May kang skadlaw tayo ni. Ka-20 tayo na yung BP. Pag-abi. Ako maghilot mga 2 to 3 times nga. Mag-BP ka. Pag normal na, dili na kinahanglan mo inom. Kaya kung normal ka, nagainom ka, di po na siya. Mali po siya. Oo, okay. Baba na po ito ng dugo. Oh. Okay, para Na-over na. Oo. Ayun naman ta. Ayun na sabat, doktor, napahilot ka. Sampaan po ka. Ako mo to, anak. Sa una, sa, kung ba, meron ito yung buwan ako. Minti na ginako, every 15 days iko, hilot iko. Namatay naman nung nunoy. Meron ito yung buwan ako, hilot yan. Nga naman good sa hilot. Ang una-una, ang dugo, anak. Kaya niya ipasagkulak ang dugo. Labi na full body yun yung hilot. Oo, mana kung analyze Pag ko. masagkulak siya, paminaw ni mo, lami ang paminaw ni mo. Burgoy problema. Gaan din yung buwan. Oh, good condition siya. Oo. At Rio dito pangalan ito dito sa Panagkan. Di po kung magmotor kayo na kan panungotor mo. Sakay na yung jeep. Baho kayo kung ganay. Baho kayo kung Wala ganay. na. Ganda ba? Asay, siya naman yung pilot. May motor na eh. Ganang sa sluyo. Pero ako yung pilot, di ko magmotor. Uba na nang manghilutan. Perminti na yung pilot. Kaya mo nga, bita kag pilot. Ang sakit ang agi. Siyan, wala. Okay, batiyo na na. Kuya, Bernes meron. Kuwan ba yan? Bibis ba, Roy? Bernes meron. Bibis ba niya? Mabuyagan tagaw. Ay, wibis ka ro. Awipis ko. Kaya nga rin ko. Bernes nga, na-schedule ng Bernes. Sige, perminti ba kung ba nagka-pilot no? Wala pagaw man yung pilot. Kita pagaw man siya wala. Wala lang. Dalo Sakit na ba ako. yan yun na? Di ba? Sakitan? Sakit kayo na. Ah, Iwan tara ng ana na. Dalo na ko si Natere. Ako na kuma. Bata, ako sa itan mo niya. Pinagagamay na kong hilot, 3 months, baby. 3 3 months, 5 months. Paano to? 4 years na. Yung pinakatigulang na kong hilot, Reza, 100 to. Walang na gano, nasa YouTube, nasa Facebook. Karon ba din ako na din? Sakit anak ko ni siya. Pareha may pledo sa pamama ni siya. Pero, sikat ba yan siya kapatid ng mau ganin mang pila ang manghilog diri. Atong taga Japan yung gaw no ngani. Ayun na ganyan Gikan, Japan ha. gikan sa Japan, nag-wheelchair. Tas mo sa kusog. Oo, nag-wheelchair. Ano yung kuwan ba? Ako, tadi panungo, tadi Ako rin nagkakupas mo sa kusog, pero gikan to sa na-admit sa Japan, Hawa. Yan, kita mo sa Facebook, Ganun na siya. kung anong maabot po nung sa asa ka sa lugar, no? Maabot din sa imong Facebook, no? Oo. Murag mo agi ka ba? Inadugay, nitanaw siya, nag-live ko. Dugay, tanaw siya, napag-demo mo. Ano, panuhot ni mo, mamo. Panuhot, man, nagkanda ini mo. O, nilain mo lawas. Pahalangan. Okay na lagi na. Earphone. Batayan yun na to, pag magsingot ka, higit pa ba? Ha? Iko pwede mag-impon ani. Pwede, basta naka-medyas, jagin pants jacket. Anak siya, ha? Ito na Pero pwede musulot ka niya, basa, bawal dito siya. Sabi nagikan sa pel, niya musulot nga aircon, ha? Ay na, taga.
Tingala man. Gamay rin. Uli ko dito sa mga, kada uli na sa mga dyan. Uli na sa mga, sipunon ko di ka ba? Init kaya na mag-failed ka niya mo aircon ka. Yung mangingi ko, yung init. Oto pag uli na ko, pwede man ni Pari George, atong ba, nakiinom ng pundador, nawala.